Ya, kung dito mo agto si Perse, kwarta-kwarta jud ko. Lagot kay nga asawa, waang tanan kwarta. Renz. Unsay anak kuya, kakison ka? Si Percy ba? Renz, unsay na ang kwarta? Perse, naa di ay ka? Renz, di ka madato kung dili tungod sa ako. Perse, kuwao na po ni mo tanan na ang halin. Ayaw pagbuot kay asawa ko nimo. Okay, mahal. Kuya, dugaya sa bahay, Roy. Tambay lang umayo. Pastilan ni mo, Renz. Paabot ba? Dami na kay igo nito kwarta, kuya, oy. Pastilan, basig na busy ra. Kuya, ayog saba ha. Anaakuha ng tulo. Basin mo abot si Percy ba? Ay sos, narapon na imong tikas-tikas. Ay, nagkalampag diya. Savings ba? Okay, Renz. Para way samok. Kuya, salamat ha. Supported ka ba? Basta ko. Kasi nagbuot na putog pamaligya si Renz ba? Adto na ko, be? Renz, di juga kapalusot ron kay naay mong asawa. Ay, salamat. Napadjud ang humay. Isa kaya nilang istoryahan diri Ya, kung dito mo agto si Perse, kwarta-kwarta jud ko. Lagot kay nga asawa, waang tanan kwarta. Renz. Unsay anak kuya, kakison ka? Si Percy ba? Renz, unsay na ang kwarta? Perse, naa di ay ka? Renz, di ka madato kung dili tungod sa ako. Perse, kuwao na po ni mo tanan na ang halin. Ayaw pagbuot kay asawa ko nimo. Renz, safety pa more. Kuya, isulti unda ka, nga naa si Perse. Ay nata, Renz. Wadyo kay ana unya. Lagot kay ka, kuya. Oy, ayaw paglagot sa imong kuya. Hindi man siya mulaban sa kuha. Alangan naman ka sa mali. Kadugay ni Perse, pason be. Ay, Perse, manguli na ta. Sige, apas-apat siyang bana, makalagot. Lo, Percy. Yapas na ka o. Go, di ko muhawa din he. Hanto di mahalin ang humay. Percy, mangulit na ta. Gilaay na ko. Percy, uli na mo. Kay kauli-aw na imong mangundo. I-remit lagi na ako ng tanan. Hoy, ikaw. Kung gusto ka mo uli, uli. Okay. Ikaw po, Renz, di ko masalig ni mo. Nabiktiman ako ni mo dati. Kuya, tabangi ko diri, abe. Mauna, pangasawa pag maldita. Renz. Kuya. Renz ay pagbinata. Okay, mahal.